Kita na yung naunggi. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Mayong hapon guys. Happy New Year. Ayan, kung first time nyo nakita, may ligong kag traditional hilot, tanawag yun para sa mga. Mayong hapon sir. Naon sa gani ka? Liog ba dito Oo. sa Kikyo? Ang connection din sa Yatri. Ugat ba? Oo. Mapislitan rin. Mapun din kayo. Sige, nakasakit niya ba mo? Kunik. Kurente. Wala naman nang tambal. Wala na kang ganyan. Yung barag eh. Kasi nga ako may pinamik ko. Ayun siya mo. Dulutan kasakit. Di siya yung sa aeration yung kasakit. Di siya yung sakit. Kaya ka nang mapil lagi rin mo ragi kusi ba? Diri. Pinitri ako pa niya. Gana ako na mo. Ano sa lang na? 23. Itong picture namin. Ito okay na. 1 week sobra. Tuwig na. Tulit na. Tuwig na kay last year. 2023 pa mo. Dugay na to. Kuha niya. Sobra na. Semana. Ay, semana. Oo, 25 na, 23. 23. 3. Ngayon na. 25 mo. Pero kiri lang ang Oo, kuhan. kaya naman ako. Kasi muwa man siya. Kanang muwala. Kaya ako kan, balag na po. Ano ba? Muwala. Kuhan mo ito sinig inabas ng tubig. Buyag kayo ng tubig. Tubig ka. Ah, Dadagay ko. buyag ka na Kaya sa kay tubig. para na akong galing mga herbal po ba? Eh, ako kasi nga kung high blood ba ko. Hindi, may ko. Hindi rin ginagawa ba? Gusto yung isang ganun mga biyahe yun. Ambot Kami ako na na niya. niya. Pagpadulong, okay maka. Okay ko atong nga time kay sugod mo kaya atong wala kong tulog ba nag me Pagpakamatay sa mga. matay sa atong ugangan 40 days niya wala tulog siguro nga ko na itong mga panuhod ito ba niya usman na po panuhod na po naman dito sa asali wala ito natin ako nga kalit lang di kasakit yung trio kubag yun akong drink yun kubag yun yung drink apart pag during a part na yan, hindi ka na ako mo, sila makita yun na naman sa kapanya. Sikog pa pa, tahilot sila, anana, hilo wag yan mawa. Sa'yo ka rin, munguyab itaw ko, di, sakit lagi, parang munguyab na ko sa bunt ka naman ba? Dari ko, ang dari ko, kusukon. Kasi ka nang, dili ko, ang mungit ko karon, dili ko ka, nga. Kung kanta yan, tako, hilig mo kanta, di ko kanta, kay sakit man. Magkita yun. Sige, gawas na sa pilayan ng mga. Akin rin naman Di ba nga, wala lain. Wala na. Sige, hamo, ko, okay ra. Akin naman. So, may nakabalo ko sa kuha. Ha? First, di mo nga neron. First time. Sige, may nakakuha ka sa kuha. Sa Facebook na po. Itong pandemic, di ba pagkuha na mo ka itong pandemic. Ito nga time na nakuha na sa akong post sa Facebook na po. Naniagi mo. Ang itanaw. Ako nga. Ang yapo nang gigol sa kuha, siya na yung hilot sa digos. Bisaya ang nga style ba naghilot na kuha. Sige, tuntun. Kung kita na ako mo, ikaw ginito. Wala na, ang punto na. Ito kung ako nag-message. Nag-message ko ba? Lagi, nagpag-apply ka na kung may message. Contact mo. So sige sir, mag-message lang ko kay Padabaw. Actually, taga-Dabaw din ni. Parents lang ako, taga-Rivers. Sa Rubara. Makatry mo, Victor. Ha? Victor. Yes. Oo. Kailamin. Nya. Kaya siling nga, Hindi nga lang po mi. Wala lang po ka pang dito kay pero may mga nasa say wala gaya po, di na madakpan. Sige. Manilayan, ako lang mangita sa ban. Oo. Sige. Asa kayong balay yun naman, Tres? Asa? Kuhan? Talumo ko nga kuhan. Talumo ko nag-pray sa misis niya. Karon, for the meantime, namin rin nag-pray po sa Ruparan. Sige, basin na kay shout out sir sa mga taga-Talomo. Shout out ko sa mga akong mga siya o mga amigo. Kahilot, at hindi na nakadapit. Kay Kuya Eric. Kasi hindi makaayot, ano? Ano lang, hindi lang ito mo promise mo makuha na ito. Tagandagan naman putag na kuhan. Apil na ang mga lisod na kaayon. Naghandok sa kuha ba nga may mga dislocate, mga kuhan, pata na sa mga parami. Tayo din na yung panya. Daghan ng mga kuhan, mga daghan ng mga kuhan. Ang pulan to sa Ginoo, makuha din. Nasa Diego. Mo din Yung gusto na ko, kanang yung barang yun, ano yung direct. Pira po di ka. Kung na ha. Dagan na. Ikaw yung sumayo ni mo ya. Kailan manimuno. Makakuha na samtang gahilot ko.
Inaram. Samtang kahilot ko magabasa ko ana. Kalitaran na sa lutaw kung unsa. Ang di lang nako gina istorya. Isa ko sa makita na ko na kung sa magawa. Ang di lang nako gina istorya na ng mga third party. Dili pa, dili. Kaya update mo ang balos. Labi nag, third party ba? Third party, di niya maistorya na. Labi nag na ang asawa, yung asawa mo pilot. Oo. Nang bana, di po ka mukha, uy, naman. Ilahi ko na kung istorya. Kailangan murag ka ng Ito na gimitan ba? kasakit na yung gidaot sa iyang anak. Dili ba, third party ba? Kung Mabala rin. Oo, di na ko istorya, kaya na may, ang may galing ko, asawa. naman kong asawa. Gawas kung Kaya ikaw ang isa. asawa kong hilot, ako na bana, di po ka mutugan. Naman, pero kung Kung ikaw isa, wala, sir, mga kinsan siya. Isa man. Doon mo siya sa dagat. Kabalo ka na yan. Bala na ka. Nag-answer mo, abot siya. Kanya kay, bago ito namatay kay... Dala, tatanong dire. ulihay naman ako nakuha niya kay hilig mo kung tanaw-tanaw ka ng mga hilig. Karon abot na lang, kaya doon ba silino? Katong, Nakakira mas gigos. Ang garang din, kasi silingan na day kayo day. dili, kay sige magugugsearch siya ng mga kuan niya, kanang mag-search, kanang kuan Ang bukat diya, kanang ang aliso diya, kanang mga laygay. Anton Alay, gayon na ako. Anton nga, wala na yun. Isang dyan na lang ikaw na nalagyan na sa makuha. Muna disod. Sa sinan. Iso na siya kay, Pero amo nagipat Kasi na ya. tao yun ba? Okay. isa mo na. Sige lang. Sige, so ayan guys, shout out sa taga Talumo, Davao City. Linggo sa pod. Santa Cruz. Dapat Santa ba? Cruz. Taga Santa Cruz yun siya. Santa Cruz po, diya po. Dikit. Lugar po niya Santa Cruz. Nabukin na natabangan sa Baker. Shout out po sa inyo. Bikir na ko. Kabalo na muna ko. Nagsikat na po ko kalit dito ron. Sunod tiket po Santa Cruz. Tungod akong dipalakaw na ko nga. Napalakaw sa Ginoo. Igor amday ko nahilo. Ito kumutog di ko na to. Abot na to sa bisang asa po yung mga kuyaw yun, mga license, mga Cairo, mga lives, mga kuyaw. Kasi maaya mo ganun lang. Pero nadagan las ako Yes, God. Ano lang, taga-baker na, makita niya sa Pinacruz na po. Makalakaw, pero Bikir sa kita. Ang birthday sa Toronto Bikir din po na. Sige, so, shout out sa taga Santa Cruz. Shout out po sa Roparan. Dapat na yung lugar, naghahanap, nag-address mo siya. Naghahanap ng balay. Sige lang, so ano lang, so, nasi sa dere, atong tabangan, mga maayo, yan, pinapamatis ko lang, so, siyempre, naman na sa batang po, sige no. Kung tarang yung buduhol sa kuwang ng kamot ha, yung nagkamot yung maayo mo, kutog sa kumay mo, kaya tayo pinatay na pamatis klawasan. Pati naghahanap, mga pinapamatis klawasan karon. Nagkadaiyan na lang. No? At ang hospital, wifi na may problema. No? Shout out po sa mga regular viewers. Karoon lang po nakakita ng video. Please subscribe my YouTube channel and share this video para dagan ang masaya na binay mga kaparigihan. Kasi po tayong matabangan sa regular viewers, ang mga nagka-comments sa YouTube channel. Siyempre, shout out ang God bless po sa lahat po ng mga OFW. Ayan. So maghilot ako guys. Shout out po. Talumo, Davao City o Santa Cruz. God bless. Sige, tanggalan sa bukan. Pwede mo tanggal na isa gini? Ano? Butang Ili dili. na ako, Anjar. Ha? Ili na... Pagulit siya di. Kung Ang kuan man dito. Adi kayo na. ay mali ka na. Hindi ka sa laki-laki na mga... Sando sa... Sandor. Walay habak. Wala. Kulog. Yang sama to mabok to ang pila ka bok. Mas stress gapon. O duha na kami. Duha na lang. O duha na lang kay bali tulon ta mi kay kung ako murag din tayo na baga. Okay na kana? Asa dapat yung sakit mo be? Yan sa website. Ah. Kana ray mo gibati be na wala sa likod be. Ang balakang. Samtang nagsakay mo sa kongsan, wala nagduol sa inyong igulaw. Wala man. Ganun dumi daw. Hindi nagduol. Sasakyan na ninyo. Baka mo kasakay sa barge. May dool sa driver seat.
Wala na ako kanon no. May nagduol sila. Oo. Duol siya. Tapos wala maabli ang bintana. Sa driver seat siya, so sa tupad sa wala. Wala pa mo kasakay, napa mo sa kalsada. Diba, is linya man. Linyahan to jaron, linya yapon. Uli niya Japon. Pauli ba na siya? Murag pa, ang pauli na na. Padulong. Padulong nga daan siguro. Padulong pa mo. Napa mo sa kalsada. Wala pa mo kasulod yun, napa yun sa, ano pa lang. Na may mga ruling, mga kuan. Siyara isa. Siyara din isa. Why na nila eh? Ano pa? Yan. Ay, pangalan ko na siya. Edwin. Oo. Na-stress gyapon. Oo, inaarang Japon siya. Duha. January po. Akong ate, akong papa. Ayan, tiilan yung nabatian. Bulong ko sa baka. Makalakaw. Karon siyang tungod yang gimo. Kung sa una naman tong baka niya kung pinakaedad na mo ate. So dili na gud sir paran man tuyo. Kahubog lagi Ako pa po na ako mahilot. palakat-sikat. Kailan may ice tall? Magpila te? Dos. Ito daw.
Nabasa na kayo nagkulit, sir. Nabasa na kayo nagkulit. Mahapot ang sa dili, sir. Ito hapon gabi, hindi ta pwede magmasa, hapat ko nas dito, ha? Anong bawal na ito, no? Kaya tawag na niya, pas mo sa kusog, ha? Oo, mo ito, kaya pas mo, ha? Kapwa sa ko, trabaho ko gina ko sir. Trabaho nyo ba? Kuhan. Sige lang, mamaya advantage doon kayo pamantun mo, Kakaroon, ano, bagong kuhan nila. Sige, kada adlaw, di kita pwede magbasa, ha? Ito hapon gabi, tumahimo lang. Walang bitag. Pas mo sa kusog na. Ito kag pas mo sa kusog na ikamot kung hindi ka makasaghapon gabi. Tay. Kaya maningil din na sa sir. Mas the best sir no kung buntag na ay kanang inig mata ba? Oo. Isang nilig ito may mata, tapos akit buntag lang. Mapataka ba? Tama na. Kaya maningil na sa awa dyan. Tama kung ginon sa akong mama. Kada uli, maligo. Kada uli, maghakbang. Kaya init ang panahon. Hanggang, no? Mao din na lang bisag ako kung anak Jesus ko. Kaspang na kayo. Kuhan kayo na isa sir sa iyang Masa yung trabaho. hapon gabi. Trabaho niya. Di ba ka mag-inom, sir? Di ba ka mag-inom? Sigarilyo? Di ba ka makubog? Sahay. Sahay. Usahay magsukang ka. Sobrang ano. Mag-explain ko sa mga sir, paminawa ko ha. Importante kini sa mga kalawasan, dili lang para sa mga apel ko. Lagi na si ma'am, o gabi na gud ato viewers. Kanin dire, kung pagkamasayad mo ni balay-balay sa uric acid, sugar. Uric acid, kani sugar. Di gud sila parehasa, ay gud kalimot. Kaning uric acid, na dire ang sigarilyo inom. Soft drinks, kape, juice. Kung asang gipasulod na to diya dagang kog lawas, maunay maunang kaigo ha. Kana ang gabi. Hindi man ganun siya mabungkag, matandog. Abot ang time, mabungkat din na siya. Mabungkat na nagkititikang, ito na lang kadangaw. Muna yung ginapamitang hilot. Hilot na siya kana. Hilot na siya itong pag-uli sa blind. Itong naghaya pa ko mama. Kami osteoarthritis ni Sarah, ay papiyansa, dakot na biya kayo. Osteoarthritis ni siya, ano makapasungkot sa tao, hindi mabot ang atong edad ha. So ka-maestro, makasungkot kayo, kamudako ni siya, maipit ni siya. So para malikayan nga mudako ni siya, unang-una bawal makagitlog, manok, ginamos, bulad, uya, pasayan, alimango, balot ha. Balot, number 1. Gusto kayo, buyan. Tagamay. Ilang kinato tinudon. Daghan na yun yung nasuod, ano ba? Sobra na siguro 5 kakis. Ikan sa una. Agi ka pa din na siya. Ano ba? Dayanan siya, no? Lamang loob, ha? Kanino? Iwas po ito sa pasayan, alimango, ha? Yan, no, nagsagunsong na isda ron kay. Ako kahaan ni Gabi. Ano matandog sa kandog, gindog ang satulasyon. Dugay na may nasundan gaya ako sir. Hmm? Isa pa man ang mga anak. Yan si Anyos na.
Gusto niya magdungag min na pila na akong edad mag 43 na biya ako. Abutan na isa kaysa zero. May gani na isa. Zero jud. Dugay na dungag. Ito gingon ako tayo sir. Uric, ay, kan, sugar, Ah, very good. Kani? uric. Minaw di ay. Ito lang kapundangan. Di mo kay. Dito akong kasto, no? Naragin sa mga Adli mo ko yung anak ko, inom yung kain ko, kasi kanana ko na ako Okasyon. na ako pa ito o na ba? Dito sa tuwan. December 24. Ako to, nabinom ko sa akong mga... December 31. Natuwa, wala. Wala duha na medyo may nindot. Oh. May dugay ka maabot alas 12. Okay lang ba siya ma-airconan sir no? Dili Pero may aircon, ay lang bidang itipan tubig. tubig. Pero ang aircon, basta nakamidjas sa ating pants, jacket, ha? Tabli magunin balahibo. Ang bugnawan ba, sulod sa lawas. Kung ikaw mo sa ako. Hanggang. Are. Ha? Ito, babae ko to. Ano naman ito babae? Ha? Doon siya ha. Ay siya may driving seat. Ano naman? Babae ba to sir? Lalaki. Ay lalaki. Gulang na. Naka-long sleeve siya. Na wala ka makabilis putahan. Ang bintana. Naka-aircon ka man. Kung ano mo na sa makita, lahi mong nakita. Basi. Daghan ang disutuhoan na sa man pero daghan ang ninaog sa kalibutan nga nagpanggap lang. Wala lang sa kanang mga dool sa to traffic light. Badyaw ana. Muduo man dito. Mailhan man na nimo. Kung na kay mail lang lahi. Lahi. Kaya naman gubanbun kay luka ba na Hindi mo nool. Dalo ba nool? managhan. Daghan sila. Ang member ka sa? 5-5. Ngayon nagdool sa mga. Tinurutas yung 5-5. Lalaki. Wala sa mutok-tok na tanaw lang. Ating sinat na nito. Yaw-yaw pa. Pwede yung tagaan. Bata, dili bata nagdool. Bata. Eh, mga bata na nool sa kuha. Alam ko sa kadaghan ba, nga kanya sa may kuha bitaw, dito rin. Isa ra jud ang idool. Dito man daw may padulong. Isa ra jud. Samal. Apa sa kalsada ha? Basi na pa sa kalsada, wala pa siguro naglinya, may dili, wala nga. Sulod jud, sulod jud. Mga tanaw na sa kuha. Oh, nitanaw lang. Ala lang sa sakuan. Opo sa mangayo. Opo sa mamaligya. Basi. Sa distansya siguro ng dua ka roller. Nung maganda ka pati kaya mo mayrog. Testing ka isa pang ka testing ka makapuol. Sus Ginoo na. Wait, burot mo sa datong aircon ani. Tag aircon na kuryente kay limitan. Gasolina ra ba jud? Ay kabro gay makasukoy. Sama kapag uli na mo kay duha rin nanagan. Daghan na kay napalit. Hindi bata. Kabalo ba ka sa mga mini sa Adam Guse? Dili kay ko katuan. Pero mutuo ko ang damgo, dili baliktad. Ang istorya baliktad. Pero ang damgo sa ako, matinuod yun na. In your dream. Kuya, magdamgo kay katubangay mo Lucifer. Yawa, nagkatubangay dyan na. Ano ni Lucifer? Iyo, damgo eh. Sa ko lang, parang karang istorya baliktad. Dili na ko mutuo baliktad. Sugad nga natinood akong damgo.
Dili paliktad. Masa ganun damgo ko na. Ha? Masa ganun ko na. Ang kapilan na dyan ko nagdamgo. Karon nawala na. Una na dyan ko dinamgo nga matay nag-drive na dyan ko puro wheels. Puro wheels magiging ana-ana man. Kami man na drive na puro wheels. Matay di dyan ko ka puro wheels. Bahala lang ta ito. Multicab kay puro wheels man. Ang istoryahan. Dili man Navara, di man Ford. Basta puro wheels. Di upat maligid. Dili yung kapuanan ni kay ngon ra ba sila mga katiguangan. Baliktad sa pagpa. Pidi ka pa tutong. Drive man jud ko. Ano man jud. Din. Abot mo tinawag mo gid na ta. Dili ni baliktad. Atong isang gabi before sa Japan, mga 3 days, bago ko nag-pray ato, may dako kong trahedya ko, ayaw sa Digos. Ayaw na dun sa Digos. Kasi natabas Japan, hindi. Ito ka itong Pati ko suga! bugan ni. 7, ano to? 7.6 Basta 7 point, no? Ako pingkon, Guba tanan ka. Ayaw lang. Kita kan pagpupustan na atang sa Dabo del Sur. Ayaw lang. Saan pa kayo pupustan na? Si Rudy Baldwin, makadamgo siya. Daghang kayo kung nabalaan mo, pero di na ako gina social media. Sigara, gusto diyan ako kung masawa. Kasi masuko, ay sige ko na una, nagbilib yun. Anak gina siya, namin natabo. Kung nailunap, wakis dalan na yun ang tubig, dalan na yun, dalan yun. Turil Leo, grabe, dalan na no. Sa mga area, ito sa Talunod. Ano ko na wala ito sir? Kato aram itong hangyoon. Tao rami. Ito? Dili, hindi naman siya. Bukuan lang kay selected lang ang taong ginaduulan nila. Sa kadaghan sa tao duulan, mamili na sila. Dili ko mamilian niya, kay nani ikahatag. Mana mo sila. Dili mo ko na mamili atong buwan. Wala dyan. Sa diyang giduulan, wala sila pansin. Lisod to, anak. Pero sa ito, kinig. Gusto rin ako sa inyo, kaya di mo makikidebate. Pero makikidebate ka ni dili ko kay ande, antay ka man. Ayun, lalaki. Maban, mamutuong mo muna ako ng angel. Mo ka ng angel. Naaoy, di akong tuod ko ano. Pero dili angel ang mapakita. Lain mo kay angel. Tao jud siya. Kuya, Magpapuy. Kung angel ang mapakita, unsa na lang katong ubang reliyon. Mo gani. So dili pwede daghang reliyon. Tao jud sa tao mo, tao. Tao nga di pa gyud luoy pa gyud. Ubre pa gyud. Nood na. Daghan Ako gyud. tuod ko anak ba. Di ba ay mo magpakay na tuod ko. Obserbahin niyo naamoy tabangan nga kanang sa mga luoy jud naman. Lingon na mga pila ka singkas, wala na to sila. Baliki to imong gitagaan. Wa mo na sila. Ako magpukatesting anak ko. Hmm? Balangi ni, may magyaw-yaw tag-agpiso. Aircon mo pagkadulong. Andil ako ala ya open siya ray. Kaya katong ang pagkatong samal. Oo. Padulong. Wala kasinta. Ha? Wala kayo paningot. Ako may nag-drive sir. Diba, papadulong ito sa amal ba? Ay, Ito pa daw samal, bawa kong di paningot. wala. Ayun, Kani siya action ang nag-init. Singot o gani. Kani imong ipamatay dili singot o ha.
Mabuot siya ba nabuot? Ay, Ang full man magusunod to niya, na mo. tubod lang. Ha? Ma-feel lang namang init. Sa naka-aircon. Gina-pull na mo ang ano. Sir? Ayan ta, ayan. Ito yun. Ayan, ayan, ayan.